Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Patuman na inyong pagbuot, inisiuta mayroon sa langit. Kleng, unsa ra tong gihatag nga gisir ni Arlene Sinaguti nga taga Cebu? Pa, mao ni ang gi-share ni at Arlene nga taga Cebu pa. Dali ra ta mailad. Pero ang simbahang Katoliko, lisod ilaron, dili mo tuo ditso. Dali rata mailad. Pero ang simbahang Katoliko, lisod ilaron. Ako si Naldo magahatag og tubag sa giingon nga dali rata mailad. Ang dali ra mailad mao ang Pilipino. Ngano makaingon ko nga mga Pilipino ang dali ra mailad? Ang mga Pilipino nagpabunyag sa bunyag sa Katoliko. Ang mga bata gibunyagan sa wisik-wisik nga bunyag naay ninong naay ninang mubayad pod. Ug ang ginikanan mubayad pod. Ang bunyag gihimong pangwarta sa Katoliko nga taga laing nasod. Mateo Kapitulo 3, versikulo 1 hantod sa 6. Ang pagwali ni Juan nga Bautista. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali dito sa mga awaaw sa Hudiya. Siya nagingon, pag hinulsol kamo, kay ang singging harian sa langit haduol na. Kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaias sa iyang pag-ingon. Ang tingog nga nagasinggit diha sa mga awaaw, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Tulira ninyo ang iyang mga alagianan, o kini si Juan nga may bisti nga balhibo sa kamilyo, o usa ka bakos nga panit diha siyang hawak, o ang iyang kanunon, dulon og dugo sa kagulangan. Og naadto kaniya ang mga katawhan gikan sa Jerusalem og sa tibuok nga Hudiya og sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Og didto sa suba sa Jordan, iyang gibautismohan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Ako si Naldo maghatag og gamay nga mensahe sa atong nabati og nabasa. Si Juan nga Bautista nagbunyag sa sapa sa Jordan, wala siya magpabayad. O dagko na ang iyang gibunyagan. Ang mga Katoliko nga taga laing nasod, mga mangingilad og kriminal. Daghang mga Pilipino ang ilang gipangpatay og si Dr. Jose Rizal gipatay nga nagsulti sa tinuod. Ako si Naldo naningkamot sa pagsulti sa tinuod aron mahibalo ang mga Pilipino nga ang mga Katoliko mangingilad. Kon kamong mga Katoliko masuko mo sa ako pati ako ninyo aron mahunong na ang akong pagsangyaw. Ako gisulti kaninyo ang akong gipuy-an. Sitio Cabca, Barangay Sabod, nailhan sa Mansanitas, Lungsod Loreto, Agusan del Sur. Ang tulo ka gagmay balay nga inyong nakita mao na ang akong gipuy-an. Ako ni gipakita ang akong gipuy-an aron nga kon inyong paluparan og misel, inyo nang mapunting ang akong balay. Dili lang ang Katoliko ang mangingilad. Ang mga reliyong nangolekta og kwarta, ginegosyo ninyo ang Biblia aron kamo makakwarta. Kamo mga sinaguga ni Satanas. Ako si Naldo, ako ipresentar akong reliyon.
Iglesia Santa Cruz. Mao ni ang akong reliyon. Kung kamo magpasakop sa reliyong Iglesia Santa Cruz, mao ni ang inyong buhaton. Dawatan ninyo nga si Ginoong Papa Hesus atong amahan, dawatan ninyo nga si Mama Maria atong inahan, ug atong tahoron si Ginoong Lolo Juba nga atong apuhan, ug si Lola Dolores nga atong apuhan, kay siya mo surrender man siya. Og atong tahoron si Mama Crescencia, kay siya man ang una sa pagtahod, Lolo, Papa, Mama. Og pagampo kamo sa sulod sa balay, kay si Ginoong Papa Hesus siya nag-ingon, pagampo kamo sa sulod sa balay. Walay bunyag sa tubig, sama ni Pablo nga siya wala sugua sa pagbunyag sa pagbautismo. Siya gisugo lang sa pagwali sa maayong balita. Ang buhaton sa tao magbuhat lang og maayo. Si Ginoong Lolo Juba siya nag-ingon kang Kain, magbuhat og maayo aron dawaton ang pag-ampo. Mao na ang atong buhaton, magbuhat og maayo. Mateo. Mateo Kapitulo 6, versikulo 24. Ang Dios ug ang mga bahanti. Walay bisan kinsa nga arang makaalagad sa duha ka agalon. Kay mahitabo man nga dumta niya ang usa ug higugmao niya ang ikaduha, o dapigan niya ang usa ug tamayo niya ang ikaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahanti. Ako si Naldo, maghatag og gamay nga mensahe sa atong nabasa karon nga mahitungod sa Dios ug ang bahandi. Ako si Naldo, maghatag og gamay nga mensahe sa atong nabati ug nabasa. Si Ginoong Papa Hesus iyang gisulti nga duha ang agalon. Ang akong agalon mao si Ginoong Lolo Juba nga mao ang agalon nga Dios, ug siya lang ang atong alagaran, kay mo na gikinahanglan nga siya gid mo atong alagaran. O kana lang, og mahinaot ko nga kamo makasabot sa akong mga mensahe karon nga si Ginoong Lolo Juba mo gyud ang atong agalon unta kon mahimo. Kana lang. Ezekiel Kapitulo 33, versikulo 11. Umingon ka kanila, ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Juba. Ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Apan nga motalikod ang dautan, gikan sa iyang dalan, ug mabuhi. Bumiya kamo, gikan sa inyong dautan nga mga dalan. Kay nga naman, nga magpakamatay kamo o balay sa Israel. Usias Kapitulo 1, versikulo 10. Bisan pa ni ana ang gidaghanon sa mga anak sa Israel, maingon sa balas sa dagat, nga dili matakos ni maihap, ug mahitabo nga sa dapit diin kana gisulti kanila. Kamo dili akong katawhan kana igasulti kanila. Kamo mga anak sa buhi nga Dios. Ako sila lang, nagpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores, kay musurinder ang inaha sa tanang dautan, aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia, o Diyos Espiritu Santo, sa mga balang hinigibanog sa mga manulunda, uban sa Morilion, Iglesia Santa Cruz. Minsahe na mo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Ako sila lang uban sa among relihiyon, Iglesia Santa Cruz. Nga kami gisugo nila Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores, kay musuri na ina sa tanang dautan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia, o Diyos Espiritu Santo, sa mga balahin igibanog sa mga manununda, uban sa relihiyon, Iglesia Santa Cruz. Umingon ka kanila, ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Lolo Juba. Ako walay kalipay sa kamatayon sa
taong daotan. Wala gyud nalipay si Ginoong Lolo Juba sa taong daotan. Minsahe na mo sa mga katawhan nga motalikod ug mobiya sa daotang dalan. Aron kita mabuhi sa tubangan ni Ginoong Lolo Juba. Bisan pa niya na ang gidaghanon sa mga anak sa Israel maingon sa bala sa dagat nga dili matakos ni maihap ug mahitabo nga sa dapit diin ka na gisulti kanila. Kamu mga anak, kamu dili akong katawhan. Kana igasulti kanila, kamo mga anak sa buhi na Dios. Kamo na nakapiminaw na o nakakita na sa among mga mensahe og naanay pagtuo. Pagpasakop na mo sa among reliyong Iglesia Santa Cruz, aron mahimo nata sa gidaghanon sa balas sa dagat nga dili matakos ni maihap og mahitabo nga sa dapit diin kana gisulti kanila. Kamo dili akong katawhan. Kana igasulti kanila, kamo mga anak sa buhi na Dios. Ang among reliyong Iglesia Santa Cruz nagpresentar sa bagong gobyerno nga suporta nga walaon ang kwarta aron mabot na ang kalipay sa tibok yuta. Wala nay samok sa tanang kanasuran, pantay-pantay na ang tanan. Wala nay dato, wala nay pobre. Sa mga katawhan na gusto og kabaguhan sa tanang kanasuran, pagpasakop mo sa among reliyong Iglesia Santa Cruz, wala pa mo natagbaw sa kasakit na inyong nadawat karong panahon na. Kung dili mo magpasakop sa among reliyong Iglesia Santa Cruz, daghan pang maabot nga kasakit diri sa tanang kanasuran. Kay sila Ginoong Lolo Juba, Lula Dolores, kay musuri na ina sa tandautan aron mahimong lula sa kahayag, Ginoong Papa Jesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin igabanog sa mga manulunda, sila muhukom sa tanang kanasuran. Ug patyon na ang yawa, nga mao ang agalo na bahandi. Kung gusto mo na dili maapil sa kasuko sa agalo na Diyos, sulod mo sa among reliyong Iglesia Santa Cruz. Kami nagsulti sa tinuod, kay kung dili mi musulti sa mga katawhan, kami ang paninglan sa inyong mga kinabuhi. Masuko ang agalo na Diyos. Kami nakahibalo, kung dili na mo buhaton ang ilang gisugo, mahimo ming ubos sa tanang ubos, ug mahimo na lang ming yatak-yatakan sa mga katawhan. Kami naningkamot na makahibalo ang tanang katawhan sa tanang kanasuran. Og nakahibalo mi na ang among kinabuhi nabutang sa delikado. Pero nakahibalo mi na andam na ang mga balang hinigiban ug ang mga manulunda na moatubang sa unsang hinigiban sa galon na bahandi na mudasmag sa among nahimutangan karong mga panahon na. Dili na mahadlok sa galon na bahandi. Kay andam na ang tanan ug hukman na ang galon na bahandi karong panahon na. Ug ang galon na Dios ang atong kahadlukan kay makapatay sa lawas ug sa kalag. Ug ang tanang dautan mawala gyud sa dayon. Ug ang galon na Dios ang mudaog sa gubat aron wala nay kasakit sa tanang kanasuran. Sa mga katawhan nga nangatawa sa among mga mensahe, wala mi mahimo sa inyong tanan. Naningkamot mi og pahibalo sa inyong tanan, pero nangatawa ra mo. Wala mo mituo. Dili na mi paninglan sa inyong mga kinabuhi. Kay nakahibalo naman mo. Kini ako gipasalamatan nila Ginoong Lolo Juba, Lula Dolores kay musurinda ang inahan sa tanang dautan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Jesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin hinigiban ug sa mga manulunda uban sa mga reliyong Iglesia Santa Cruz. Salamat. Malakias Kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 2. Ang sala sa salingkapaw nga pagtuo. Ang buluhaton ni Juan nga Bautista.
ug ang pag-anhi sa Ginoo. Gitagna ang masinulundon nga nahibilin. Aniya karon ako magpadala sa akong sinugo ug siya maga-andam sa dalan sa atubangan ko. Ug ang Ginoo nga inyong gipangita moabot sa hinanali sa iyang templo. Ug ang sinugo sa tugon si kinsa inyong gitinguha ania karon siya moabot na nagaingon si Jehova sa mga panon. Apan kinsa ang makapabilin sa adlaw sa iyang pag-anhi, ug kinsa ang mga tubang kung siya mopakita na, kay siya sama sa kalayo sa magtutunaw ug sama sa sabon sa manlalaba. Mga taga Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 hangtod sa 10. Ang gugma wala gayoy katapusan. Apan kung aduna may mga paghimog propesiya, kini igahikling ra unya. Kung aduna may pagsultig mga dila, kini pagahunungon ra unya. Kung aduna may kaibalo, kini igahikling ra unya. Kay ang ato ugong ugod nga kahibalo karon dili man hingpit. Og maingon man ang atong pagpahimog propesiya, apan kung ang hingpit maabot na, nan ang dili hingpit igahikling ra lang unya. Ako si Jose Sinagote. Hanggang ako si Yoyo. Ako ang pasalamat ni Ginoong Lolo Jehova, Ginoong Papa Jesus, ug sa Diyos Santo, ug sa atong inahan nga langitnon nga Mas Mama Maria, kang Mama Crescencia nga mao po na nagpadaya gani sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa mga balaang inagiban nga mao po ang nakig-away sa mga dawtan ug sa mga manulunda. Sa amo ang reliyon, Iglesia Santa Cruz, ang naguna niya kong amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo, ug siya po nang nagdala sa ngalan nga Elias. Ug matag po kog mensahe sa akong gibasa nga sa dili pa jud ang pagbalik ni Ginoong Papa Jesus, magauna pa si Propeta Elias. Ug siya ang kuan mo ginada nga magtutunaw. Ug bisan pag unsang maabot diriha sa among dapit, among balay, ug bisa pag mga misil na dili jud na siya makabot diri tungod sa kagahom ni Ginoong Lolo Jehova. Kay karon naman ang panahon nga tunawon na ang bisag unsa. Bisan ang tao nga dawtan, maapil siya katunaw. O kung po na nga maglalaba, karong panahon na kinahanglan jud malabahan na ang tao, kay daghan man jud ang namon jud mga tao nga naa jud sala. O kinahanglan jud sa malabahan aron mahinlo. Sa diingon po ni Apostol Pablo nga ang dili hingpit igahikling ra, o mao na ni ang amuarong mga propesiya nga mao na ni ang hingpit nga diingon ni Apostol Pablo. Mao nang kuno ko sa mga tao nga magpasakop na yun sa muang reliyon, o ato jud pong baguhon ang ato ang panggobyerno nga si Porta
magsiniportahay aron maangkon pa nato ang kalipay. Ug kini akong gipangayo ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Jesus, ug sa Dios Espiritu Santo, ug sa tunginahan nga langit nun nga mao sa Mama Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao pura nagpadayag inis tagom, magugpo pa sa una karon tagom na, ug sa mga balaang nagiban, mao pura nakigaway sa mga dautan, ug sa mga manulunda. Salamat sa tanan. Ako si Kling Kling, nagapasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, uban kang Lola Dolores kay mo surrender man siya aron mahimo siyang reyna sa kahayag. Kang Ginoong Papa Jesus, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga balaang hinagiban ug sa mga manulunda. Pinadaya Kapitulo 2 bersikulo 9. Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos, apan dato ikaw. Og sa pagpasipala kanimo sa mga nanagingon nga sila mga Hudyo apan dili di ay. Hinunua, sinaguga sila ni Satanas. Mabasa sa Biblia nga nagingon, nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos. Kami usa ka kabus uyamot nga nagantos sa mga kasakit. Pero si Ginoong Papa Jesus nagingon, apan dato ikaw. Kay bisan pagpobre mi, dato mi pinaagi sa pagtuo. Nga among naangkon, nga mao ang relihiyong Iglesia Santa Cruz, ug ang bagong gobyerno nga suporta. O kinsa maning na nagingon, nga sila mang Hudyo, apan dili di ay. Hinunua, sinaguga sila ni Satanas. Ang tanang relihiyon nga nailalom sa kwarta, nga nagbaton og daghang mga simbahan sa tibuok kalibutan. Kamo, ang mga sinaguga ni Satanas. Kamo ang tinuod nga Antichrist, kana ang tinuod. Ginegosyo ninyo ang Biblia. Giila ninyo ang mga tao nga sa simbahan magsimba. Wala mo magtuman kang Ginoong Lolo Juba. Giwala ninyo nga magampo o magsimba lang sa sulod sa balay. Dili sa simbahan, mga mangingilad mo. Para sa tanang relihiyon nga nagbaton og daghang mga simbahan nga nailalom sa gobyerno nga kwarta. Tubagan ninyo ang pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga sa templo o sa simbahan gisimba sa mga tinun-an si Ginoong Papa Jesus. Ayaw na mo pagsimba pa sa simbahan. Kay kung mosimba pa mo, kamo matawag na nga mga anak sa yawa. Og pasidaan sa tanang kababaynhan nga magpatalinghog na kay mabasa sa Biblia. Isaias Kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 24. Labot pa si Jehovah miingon, tungod kay ang mga anak sa babae sa Sion, mga palabilabihon ug manlakaw nga inubanan sa pinatikig nga mga liog, ug ang mga mata nga malimbungon, manlakaw ug managkiay-kiay sa ilang paglakaw, ug managpapagakpak sa ilang mga tiil. Tungod niini pagapanitan sa Ginoo ang alimpulos sa ulo sa mga anak nga babae sa Sion. Og hubuan ni Jehovah ang ilang mga tinago nga mga dapit. Niadtong adlaw, pagakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil, og ang mga pandong, og ang mga pikas nga bulan-bulan, og ang mga aryos, og ang pulsilas, og ang mga bupanda, ang mga kalo nga panapton, og ang mga ligas, og ang mga laso sa ulo, og ang mga kahon-kahon sa pahumot, og ang mga anting-anting, ang mga singsing, og ang mga pahiyas sa ilong. Ang mga sapot nga igsusulob alang sa mga piyesta, ang mga mantilitas, ug ang mga panyulon, ang mga puntil, ang mga salamin, ug ang mga pino nga lino, ug ang mga turbante, ug ang mga bilo. Ug mahinabo nga sa kahumot moilis ang kabaho, ug sa bakos moilis ang kaupaw. Og sa usa ka buhok nga dasok moilis ang kaupaw, og sa usa ka kupo moilis ang usa ka bisti nga sako. Ang baso moilis sa katahom. Mabasa sa Biblia nga wala malipay si Ginoong Lolo Juba nga nagtan-aw sa babae kay siya nagingon, tungod kay ang mga anak sa babae sa Sion palabilabihon nga manlakaw nga inubanan sa pinatikig nga mga liog, ug mga mata nga malimbungon, manlakaw
nga managkiay-kiay sa ilang paglakaw ug managpapagakpak sa ilang mga tiil. Kining tanan makita nato nga dayag sa Miss Universe, Miss World ug sa daghan pa nga fashion show nga nagapresentar og kompetisyon alang sa tanang kababayenhan sa tibuok kalibutan ug sa sulod sa nasod. Kinsa man ang tanang nagpaluyo ana? Kamong tanan, wala mo'y pulos. Hunungan na ninyo na. Ang yawa ra ang gilipay ninyo. Gihimo ninyong kalingawan ang kababayenhan. Ang mga babae pod nagpatuyang na lang. Liman ka, ang babae nga mamoy kaayo way pakay, slim kaayo og lawas, naghimo og binuang, muram pa nga nagpanti lang og nagbra. Napay tutoy nga naguyog-uyog. Inubanan sa pinatikig ang liog. Maayo lang og dili madayunan. Og ang mga mata nga nagpitok-pitok lang. Ang naong gimikapan, gidrawing-drawingan. Mura nagpansyon ang naong. Ang wait nagpula-pula, murag na silahan. Naong pana, maot na. Giwala ninyo ang inyong original nga dagway. Ang dagway sa babae, balaan alang kang Ginoong Lulutsuba. Pero gihimo ninyong binuang. Og maglakaw nga managkiay-kiay. Kimbot jud aron malipay ang yawa. Napay sandal nga taas og heel. May ragdi matipalok, maumod jud ka. Og maglakaw nga magtingog-tingog ang sandal. Unya mo singgit din ang mga tao. Kana, okay kayo. Minglugwa ang mga mata sa mga pangulo sa relihiyon nga nailalom sa kwarta. Wala man lang makabadlong. May tinaw hinuon ang ilang mga mata nga nagtanaw sa babae nga nagpanti lang og nagbra. May lang og igo ra sa tanaw. Nagpakaulaw mo sa anay sa mga kababayenhan. Ang lawas sa babae, balaan alang kang Ginoong Lulutsuba. Pero gihimo ninyong binuang. May pagwaghubo na lang mo. Kaya si Ginoong Lulutsuba nagingon. Isayas Kapitulo 3, versikulo 17. Tungod niini pagapanitan sa Ginoo ang alimpulos sa ulo sa mga anak nga babae sa Sion, ug hubuan ni Jehovah ang ilang mga tinago nga mga dapit. Ang mga kababayenhan, nakasabot ba ani nga mensahe? Musugot ba ang tanang babae sa nabasa sa Biblia nga budangat sa mga babae ang tunglo? Nga pagapanitan ni Ginoong Lulutsuba ang alimpo sa ulo hangtod sa ilalom sa inyong mga lapalapa o sa inyong mga tiil. Unsaon pa man ninyo pagpanti o pagbra o ang pag-short o naapay pinakigol kung ang inyong tibok lawas lata na. O si Ginoong Lulutsuba nagingon. Isayas Kapitulo 3, versikulo 18 hangtod sa 23. Niadtong adlaw pagakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil, og ang mga pandong, og ang pikas nga mga bulan-bulan, ang mga kalo nga panapton, og ang ligas, og ang mga laso sa ulo, og ang mga kahon-kahon sa pahumot, og ang mga anting-anting, ang mga singsing, og ang mga pahiya sa ilong, ang mga sapot nga igsusulob alang sa mga piyesta, og ang mantilitas, og ang mga panyulon, og mga puntil, ang mga salamin, og ang mga pino nga lino, og ang mga turbante, og ang mga bilo. Kining tanan pagakuhaon ni Ginoong Lulutsuba sa mga kababayenhan. Mas maayo pa nga karon pa lang daan hubuon na ninyo kining tanan nga naa sa inyong lawas. Kay kung dili ninyo kini buhaton, kamo mahigot sa yawa. Mahiaguman ninyo ang kasuko ni Ginoong Lulutsuba. Kay si Ginoong Lulutsuba nagingon. Isayas Kapitulo 3, versikulo 24. Og mahinabo nga sa kahumot, muilis ang kabaho. Og sa bakos, muilis ang usa ka pisi. Og sa buhok nga dasok, muilis ang kaupaw. Og sa usa ka kupo, muilis ang usa ka bisti nga sako. Ang paso, muilis sa katahom. Giwala ang tanan sa babae, tungod sa binuhatan sa babae, nga sobra na. Mabaho ang babae, kay udlon man ka. Ang tibuok nimong lawas. Kung ikaw isa ka babae nga nakasabot sa mga mensahe, ayaw panundog nila nga naghimo sa malaway nga binuhatan. Ngano man ang eskwelahan o ang tanang relihiyon nga nailalom sa kwarta,
Wala man makabadlong sa mga kababaynhan nga dili magpanti og magbra og ang pag-short og naapay pinakigol. Ang lawas sa babae balaan alang kang Ginoong Luluchuba. Pero gihimo ninyong negosyo. Ang babae, wala mo'y pulos. Kung kamo nasuko sa ako nagsulti sa tinuod. Kasi Ginoong Luluchuba, nasuko na gyud sa mga kababaynhan. Kay sa unang panahon, si iba na ulipon si yawa. Hangtod karon, maong nalaot ang tao tungod sa babae. Sa karon nga panahon, magbag-o na ta. Ang ikaduhang iba musukol na si yawa. Musinggit na sa kabaguhan. Bagong relihiyon, Iglesia Santa Cruz, o ang bagong gobyerno nga suporta. Aron maangko na nato ang hingpit nga kalipay. Sa mga nakasabot na, pagpasakop mo, aron kamo maluwas. Salamat sa inyong tanan.